What's up, guys? We're here at Supremacy Camp. Welcome to my second vlog. Dali yung popcorn, no? Cheese ba? Uy! Yan siya pa rin lang nga. Kalakihan nga. Mapahol ka. Bang. So, dahil nila mga kuhan. Sana mo din, guys. Hindi, guys. Kasi ano? Higtansa oh, higtansa. Pabarubon na ba? Yaman siguro pagi. Sige daw. Naman sa iya mga kuan sa day. Para di siya mo isbog ba? Mapa dahil. Gulit ikaw gulit boss. Pasa naman, boss, oh. Init mana kayo, bos? Karon ra. Pasa na ba? Init bitaw, bantay ka niya. Saan ka ni? Hindi siya mo kuan ba? Andam lang inyo kuan bro. Friends, right. Pila na Bard? 125 Robert. Okay. Music na? Speaker niya. Nasa ubag bro. Magbayad daan, Bard? Oh, bayad na dan Para para. na lang. Kuan, magbayad gid dan para maka kuan na kita ba. Nasa bag na ko bro. Aw ka imo lang anay bray. Oh, speaker. Supremacy Camp. We going to Bart, bilay na nimo Bart. 27. 27 again. Ikaw pugay. Diri tambay na ni Bard. Patay na niya kita ng speaker sa Bard. Reserve bro na? Ha? Reserve bro. Reserve na ni. Oh, reserve na no in case mo na yun. Dili lang. Ino at dili lang. Dili lang. Sini mo lang. Iliwan baka
Asan mo na? Patay. Isa mo to. Uyog ba? Bye. Pugay, napay pizza pugay. Kao na na pugay. Ay ba? Guys, we here at Supremacy Camp. This is the camp, guys. And the weather is great. Up here in the mountains. Sheesh. Our tent, guys, for tonight. Our tent for today, guys. Set up. Kinagmayo na lagi boss kay nukon kayong kon. Ino ba? Paano ba? Luto ba? Luto na? Có siya goma. Kropik. Oh! Sa online pa ni. Oh! Tunay doy. Samurai ba? Tignan. Kay buntol ra. Untol bitag ma. Kalau tinae kay kada ilipait-pait sa baw. Kita pun. Uy, ano ni hugasin eh? Sa man ni tinga. Hugasin na pre. Kani mga lamas, ya ako hiwa. Ano ito? Bang, gagmayon. Kuha na. Sago dire. Sano sa may lang sibuyas daw sa doy ka. Lagkas ang kandiwa sa tinda sa Tama to ako kuha dire oh. sa bard. No, Makilaw sad. tinuwa nga hinog. Pagiwa, tangkas ug kuan ra. Ayan. Kau sa harap ray karang Sa harap? sa harap ka. Ako to duha abre kay para mo gawas ang katas. Salamat ya. Ayo. Ayo. Ilang. Salamat ya. Salamat. Ting, tukar plato ting. Buka si play pugi, engkau pugi. Tangan. Pero, Amin nagamungay. Kan bener pilo dai. Gas aw. ganda na Gas na sa ano. Ang tangad ra. Tangad ra gari hugas sing di. Ay, di mo iangan. Tata yan ni may daraw. No. Buis daon. Kana, pata dado na adre. Sige, para palasa ba. Iwa abre. Ang ugat bre. Ah. Yan. Bye. Bye daw gyabo ba. Kaya ra bra. Bugwa, manguam lang ta. Target. Uling. Tagaan pito tos kuya. Abusaran na lang nato. Sige. Basaran na sa tanay. Abusaran dayon. Taw, sibuyas sa maligag bilin. Apa ina ping dapat mo sibuyas? Ano pa? Kana, plito gyud sa merkado. Buat lang tayo loy ah. Na gidang binsoy. Na may loy asa no. Nada sa mga kuan lamas. Nada rin ay.
Wala diha Bard. Naaman to. Nagdato sa tindana. Noy. Malis cooler dulu. Sabaan ni mo. Anong iba man patong hugom lang yapon. Ana oh. Oh. At least di mo dikit sa Oh. pressure ba? Sir, ba oy. Oh, ablihan na nato. Sabaan ni mo. Oh. Dara. Ana oh. Sus. Opo mo na sini, boss. Duha na ino. Tulo. Kang atat boss. Pat. Atat ka masyado eh. Murag managta. Di na mo kawag parat, boss. Basing kilumay, boss. Yasinan. Sa pligag asin ba? Atay barang sa bawbard kay para mag Ipul man din mo, boss. overloaded pa. Kay kamunggay. Wala bisa dia eh. Ha? Moringa. Bisa na sa Uy, to kay ma. Say lang ako ra bagtak na pero gihawon kay kuan lagi. Di ba? Balik na to kay para kulo siya. Glory to Jah, the prophet has come. And in heaven knows to be the oh, take that veil from out your eyes. Look into the future of real life. Lo, motog ako. Sige, hug lang diri. Uy, First taste, first bite, first bite. Bang. see guys, we here at Camp Supremacy. There's gloomy. Sitting up my long, long, long for you. Heard before, you call me the herbivore. Fire from the damn peace tower. Gabiin na guys. Herbivore, and I can't get enough. Sitting up my long. Sali ka ni? Kira day, boss. Kalo Atong log bray, lagi bilin bray. Uy, wala sa sawan. Basta ang baso. Na delivered. Ano
Salamat, nagtago na eh. Ano mo? Bising. Kasi yung yun eh. Sige sa, kilimpyo mo na. Salamat kayo sa pag-provide. Hindi tawad ni mo, wala ni. In the name of Jesus, we trust in you. Amen. Amen. Amen ah. Amen na. Tayo na sa victim. Iming-iming. Yun lang. Kabal ba? Kabal. Ano? Said I throw me con. Been a call back. Naon ni mo eh. Lalayo tayo sa city, bakasyon para hangin ni malinis. Dito kay. Dito mo gatas pa mo sa kahoy. Baboy. Ito ka manok? Kaldag ko pang guwang na maragko. Di sa kahoy ay. Di magda anitan jud eh. Sa kaguwang ba, no? Okay. Pasok no, kon. Don't talk to me. See if you think I'm dumb.
Anong kuwan? Tindahan ba? Kasi na yung mga pahan nila. Bukas ay dating. Ito, kaya to na parang sabaw. Ganoon. Luluan, boss. We out.